Jeremias 6:19. Pamati o yuta aniya karon ako magapadala og kadaot ibabaw niini nga katawhan. Bisan ang bunga sa ilang mga hunahuna tungod kay wala sila managpatalinghog sa akong mga pulong. Og mahitungod sa akong kasuguan sila na nagsalikway niini. Sa panahon na gani mga kasusiha nga ang sugo sa Ginoo dili na gid panumbalingon og isalikway na sa tao. Di na sila maminaw niini. O man ang karon mag-share ta og pulong sa Ginoo. Daghan ang di ganahan, daghan ang mga suko. Sumatod pa dinhi sa Jeremias 6:19, ang Dios aniya karon magpadala og kadaot ibabaw niini nga katawhan. Dunay mga dili na maayo nga panghitabo. Ras karon gisupak na magid ang balaod sa Ginoo tungod kay ato na nakita sa kadaghanan nga gisupak na gayud ang balaod sa Dios. Muna nga ang atong kalibutan magakasamot na gini pagkadautan og ang Dios hukom na magabadlong na niini katapusang mga adlaw. Salamat.